So guys, nanapunta karon dire sa Muswan gipasa guys, oh. Mga hard worker kayo ng mga kuan. Oh, ada dire sa overpass no. So, guys, for today's video guys, oh. Taon may kulo mo. Taon may kabilyada dire guys, oh. Oh. So muna na, amping-amping ka mo guys. Rating pa ni Otto na. Salamat sa Diyos guys. Nga tanawa.